Ay ako mga angel. Angel Burger. Hapit-hapit si Mother Earth. Okay, naman sila daghan kwarta. So, daghan palitunon pero ang Dutch Ramoy wala. Sorry sa mi kay basin makakita may kwarta. Makakita kwarta. Dana kur kay na. Daghan na ba sakyanan kur? Daghan kayo ukay-ukay diri, daghan kayo mga barato. Nya napay daghan mga alahas, mga barato ra. Nya toy snackan dato mag-snack mi. Hello guys. Hi. Food. Grabe kadaghan no. La naglupad. Naglupad ang isda. Kaya kay mga barato oh, naitag 50. Ara si Mother Marites. Ay lara. Sige na Mother. Hotdog imo akor? Hotdog? Hotdog. Hi. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Night price oh. Unsa ba inyo ha? Sige na Gerald. Putlong, wa may putlong dari. Hotdog ra man siya. Kani Gerald do kinay cheese. Kani. Yan ay kwan o mayonnaise, shake, yan ay juice. Unsay mo mama? Coke ra imo ha. Coke ra sa kay Mother. So magpalit mig coke. Kani kor imo ha kor? Kana? Ha? Unsa may inyo halagi? Asay mo bintoy? Kana ah? Waps, kani isa. Ah, isa. Imo ha Gerald. Ina mahayo ko sinugwa ba? Dali. Asa man sige kato na cheese. Kana ray mo ha? Sige. Ang imo Mother. Ang say mo Mother. Coke ray mo ha? Sige. Wala si Mother nahilisan sa kuan ilang gikaon kay nila uya. So coke ang iya ha. Tagpila isa anak guwaps. Tag 30? Ah sige. Unsa pa man? Juice mo? Naay kalamansi na to. Gerald. Shake or juice? Unsa inyo ha? Sa inyo. Koreana. Shake? Ang imo bintoy, ha? Shake? Juice imo ha? Shake amo gani lingling. Ang inyo dhan lingling shake. Sige. Shake dayon madam duha. Dayon isa ka juice. Here guys, daghan kay pagkaon ari. Kisa tong namista nga wala pa nakakaon, di ara dinhi daghan mga pagkaon. Shake. Dira ka Gerald. Thank you. Bintoy, diray mo ha. Yan ni Mother, wala mo i-coke? Ay, wala. Wala nga water. Ah, coke ang ilaha kay murag wala pa na kuan. Wala pa na ilisan. Dili naman na istruhan, ginuko maninay. Dira kor, aw na istru. Ag istruhan pa ba ni na Bintoy? Di na na need sa straw. Bibo kayo ang balingwan. Nagyan sila nga nay bagyo pero taloy sa Diyos diri sa amo ah. Hangin-hangin lang gamay. Nya musakay daw sila sa Priswell. Ferris wheel. So, musakay ka, Koreana? Di ka musakay. Palit sa cook si Mother Earth. Kay wala siya nahilisan. Nilauya ang ilahang sudan. Dito sa bukid. Aw dito ilan nililin. Sige kaon mo, wala po lingkuranan dani. Kana standing position. Imal. Parihura ni tanan shout out. Parihura ni tanan dani linya. Parihura. Kaunta guys. Wala pa man ko nakapamista. Kay dispiras pa karon unya.
Unya pa siguro sa gabi ang kaon. So unya na to sa gabi mamista. Kaon sa taghatlog. Bibo na kayo ari guys sa Balingwan. Sige na, huwag ipot ato po. Lugusan si Kuya na makahurot. Hi! Kailan pa tayo? Subscribe. Salamat! Salamat! Mga followers guys, thank you so much! Kanina ito isa lot. Kani. Mga followers, oh, thank you so much. Lemon juice ang aqua dayon. Guwapa. Please ako isa. Dugang ka, Bintoy? Ha? Ay, sorry ha. Ikaw, Gerald, dugang ka? No, hindi man mo mangaon. Ikaw, Cor. Na, naglisod si Korea nagurot. Dugang ka? Si Mama, nagpalit si Mama sa cook. Ay, cheese na 20. Ay, kanina lang wala yung cheese. Nanay, walang pantalan nila. Mm. At bang ang pantalan? Madam. Umanamig kaon, si Koreana wala pa. Busog na sila. Si Koreana halos dili kahurot si Koreana. So ato mi sa merkado kay magpalit mi sa isda. Sakay mig try cab, tuyok mi ato sa merkado kay magpalit pa mi sa isda. Si Manong Jose ang among gi sakyan. Yan. Papa ni Kling Kling. Wapo day mo nag-inom sa coke ganina ma. Nagya ko. Mo nang naglain ni mong kuan. Palit sa tag-isda. Dani ra sila. Ha? Kulagi. Mahal kayong isda no? Oo, mahal kayo. Mahal kitaan. Ayos pa. Pwede gusto ayos. Mahal kayo. Isang gatos sila. Blueberries mo. Hindi pa 50. Grabe ka mahal. Hindi namin sila pa 50. May gatos na. Dahil. Hindi at 50. Tag 200 ang kilo ani. Oo. May bansi no? Pili. Suwasig ni. Sa wasig. Oo. Ah. O kana may bansi. Ah, pwede kuya, kuan lang kana ang tunga ilain, ang isa og tunga iuban lang. Ano sa tungaw? Ah, isag tunga na siya. Oh. Akong gilain ang kuan, isa og tunga kay para dito sa ila ni Lilin. Nya ang tunga dito pod kang Mother Earth. Si Madam supporter pod. Nanatay isda na palit. Ako ni siyang tungaon. Ang katunga ato sa bukid ng Mother Marites. Then ang isa og tunga diha sa ila ni Lilin kay daghan man sila diha. Thank you so much, Miss G from USA. And also Mamita
Madam Tess, thank you so much. Punta kami doon sa kanila ni Lilin. Here na mi guys. Abot nami. So, magbayad na ta. Di ara. Dila, tanan manong. Kasi di ara. Si Auntie Mercy vlog nandito. Ang kanyang YouTube channel ay Mercy Channel. Hope guys na masuportahan po ninyo kasi hindi ko talaga makaya na isolve ang problem sa step 2 nila. Nag-troubleshooting jud kaayo, di na ko kaya isolve. Mao nang ako silang gipahimo sa lain channel. So ang channel karon ni Auntie Mercy ay Mercy Channel. Sana masuportahan ninyo guys. Panoorin ninyo ang mga vlog buhay bukid namin. Si Mother Marites maraming pera. Ito nakabili siya ng maraming ano oh. Kuha Gerald, asa man imo hada ni Gerald? Basin magkabaylo mo ni Bintoy. Kana 10 man ang bumili si Mother sa Mallorca. Sa imo muna to ni. Para kuan sa Aguso. Kinsay naka-relate dia sa Aguso, itubil niya sa Aguso. Dagan lagi kag kwarta Mother. Palit pa siya kuan oh. Siya tawas. Ako na ni isa ka tawas ma. Duha malagi na buy one take one. So guys, thank you so much sa inyong lahat. Mayroon na po pang ano si Bintoy magamit sa graduation. And may sapatos na rin siya. Slacks at saka sapatos. Mayroon naman kasi siyang uniform. Tapos, Madam Tess, thank you so much sa kay Gerald. Eto. Maraming Ayan. salamat, ma'am. Anong masasabi mo? Maraming salamat sa binigay niyo para sa akin. Sa aming dalawa ni Bintoy. Yes, si Madam Tess. Maraming salamat, Madam Tess. Maraming salamat, Madam Tess. And ingat-ingat ka dyan. Maraming salamat. Yes. Salamat. Tapos, sa kay Bintoy, anong masasabi mo? Maraming salamat po. Miss G. Maraming salamat po, Miss G, sa binigay mo sa amin dalawa ni Gerald. At God bless mo sa iyo at mag-amping-amping ka. Oo. Di bali ang nagpadala sa kay Gerald si Madam Tess Del Mundo and Bamita. And then sa kay Bintoy si Miss G from USA. Thank you so much. Bumili ako ng isda, 2 kilo. Grabe, sobrang mahal kasi bagyo. Tapos, ayun, tag 200 ang kilo. Grabe, ang mahal-mahal talaga ng isda. So, 2 kilo ang binili ko. Ako ay magpaalam na sa inyo and maraming salamat sa inyong lahat. Miss G from USA, maraming salamat. Madam Tess Del Mundo and Mamita, thank you so much. Mommy Vic, maraming salamat po sa lahat-lahat ng suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Miss Im from Cebu, thank you so much. Sa lahat-lahat, sana hindi ma-skip ang ads. Ayun guys, daghan kayong salamat sa inyong lahat. I love you so much. Bye-bye.